Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilusgutan karong Agosto 2, giuluhan og ang tanang anaa kanato gikan kini sa Dios. Ang atong teksto makita sa 1 Kronikas 29:14. Apan kinsa man ako, ug unsa ang akong katawhan nga kami mahimong takos sa paghalad sa kinabubut-on niini? Kay ang tanan nga butang gikan kanimo, ug sa imong kaugalingon kami naghatag kanimo. Kapaglaom, kadtong nagkinabuhi niining kalibutan, kinahanglan makighiusa sa langit nung panon sa paghatag ug pagdayeg ug himaya sa magbubuhat. Walay tawo nga wala ni bisan gamay nga hinungdan sa pagpahambog ug pagbayaw siyang kaugalingon. Ang Dios sa kanunay nagapangabudlay aron sa paghulip sa mga kakulangon sa tawo. Bisan ang paghinulsol moabot pinaagi sa paggamit sa grasya. Ang tawhanong kasing-kasing nagabati nga dili kinahanglan ang paghinulsol. Ang mga luha nga gikan sa mga mata sa tawo tungod sa kasubo sa iyang pagkamasala ug tungod sa iyang kaluoy alang sa ubang mga makasala nagsugot og pangahulog sa walay tuyuan. Sama sila sa yamo gikan sa mga mata nga iya sa Dios. Ang nabago nga kinabuhi pinaagi sa sakripisyo sa iyang anak nga si Jesus, walay pagdayeg nga kinahanglan atong dawaton alang sa atong kaugalingon, bisan sa tanang butang atong paghimuon. Ang pagtuo sa kagasa sa Dios. Ang pagtuo mao'y pag-uyon sa pagsabot sa tao sa mga pulong sa Dios, nga mao'y nagabugko sa kasing-kasing ngadto sa pag-alagad sa Dios. Ug kang kinsa man ang panabot sa tao kung dili kini iya sa Dios? Kang kinsa ang kasing-kasing kung dili iya sa Dios? Ang pagbaton sa pagtuo mao ang pagtugyan sa Dios sa kaalam sa kusog nga atong nadawat kaniya. Busa kadtong nagabansay sa pagtuo, wala nagadawat og pasidungog alang siyang kaugalingon. Kadtong nagatuog sa hugot gayud sa langit nung amahan nga ila siyang masaligan sa walay utlanan nga pagsalig. Kadtong pinaagi sa ilang pagtuo makakabot lapas pa sa lubnganan ngadto sa walay katapusan nga kamatuoran sa unahan. Kinahanglan magpagula ngadto sa iyang magbubuhat niining pagdawat nga ang tanang mga butang nagagikan kanimo ug sa imong kaugalingon kung kami naghatag kanimo. Ang langit nung kapabilidad nga gihatag dili kinahanglan nga gamiton sa pag-alagad sa hinakog nga katuyuan. Ang matag kusog, ang mga matag panghatag, talento kini nga kinahanglan makahatag og himaya sa Dios. Pinaagi sa paggamit niini alang sa iyang bulaton. Walay ni usa nga magtingwa sa pagbayaw sa iyang kagalingon, pinaagi sa pagpasigarbo sa iyang buhat, paghimaya sa iyang mga abilidad, pagpakita sa iyang kahibalo ug sa pag-ugmad sa pagkamahitason sa kaugalingon. Si Kristo wala gayud nagmasaligon sa iyang kaugalingon o kaha mapahitason kaniya nga gisalig sa Dios ang talagsaon nga mga gasa, kinahanglan iuli niya kini sa balay taguanan sa Dios. Ang iyang nadawat pinaagi sa kanunay nga paghatag sa uban, ang kaayuhan sa iyang mga panalangin pinaagi niini ang Dios mapasidunggan ug mahimaya. Kapaglaom, ang tanan nga anaa kanato iya sa Dios ug iyang gasa kini alang kanato. Busa wala tay kapasigarbo o ikapahambog alang sa pagbayaw sa atong kagalingon. Buot sa Ginoo nga ang iyang gihatag kanato nga mga kapabilidad o mga talento atong gamiton kini alang siyang kahimayaan o alang siyang buhat. Dili kini atong gamiton alang sa atong hinakog nga ambisyon o katuyuan. Dili nato ipataas ang atong kaugalingon pinaagi sa pasigarbo sa atong mga nabuhat, paghatag og himaya sa atong mga abilidad ug kaalam, pagpakita sa atong kahibalo o pagkamahitason. Kaniya nga gihatag kini mga talagsaon nga mga gasa, mas kinahanglan nga magauli niini sa Ginoo pinaagi sa paghatag ngadto sa uban sa kayuhan sa iyang panalangin ug sa ingon ang Dios mapasidunggan ug mahimaya niini. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Amahan sa langit. Salamat sa imong mga panalangin kanamo nga pinaagi nini mga panalangin among mabalik kanimo ang mahimaya ug pasidungog nga alang kanimo. Tabangi kami nga sa paggamit sa among mga talento ug kapabilidad, dili kini namo gamiton sa hinakog nga katuyuan alang sa among kaugalingon, kundi alang sa imong gingharian. Sa ngalan ni Hesus. Amen.